Usa ka adlaw kitang tanan motaliwan ra nining kalibutan. Matud pa sa Hebro 9:27 sa balaang kasulatan, ikatakda nga kitang tanan mga matay sa makausa lamang, ug human ni ana kita pagahukman. So kay moabot ra man diay ang kamatayon igsuon ug motaliwan ta nining kalibutan. Samtang buhi pa ta, ipasidlak nato ang maayong binuhatan. Magkinabuhi ta nga ang atong silingan ug ubang tawo mapanalangina. Kanang atong kinabuhi kakuhaan nilag pagtulunan. Kay kung moabot ang adlaw nga kita motaliwan, dili man ta nila personally makit-an, apan buhi ta sulod sa ilang dughan, tungod sa ilang nakita nato nga maayong binuhatan. Ug kana nga maayong binuhatan, ila pa nang ipasa bisan sa sunod nga mga kaliwatan. Mao nay gitawag og maayong ligasiya nga dili nila malimtan, kay bisan dili pa ta nila makit-an ang atong mga maayong gibuhat ila yung balik-balikan, kay daghang mga tao nga napanalanginan. Mabungahong kahaponon mga higala, ampo ug amping kanunay. God bless everyone. To God be the glory.